Kapin 400 ka mga matod pa lumalapas sa nilapas sa mga local ordinances na sikop sa CPPO ato sa anti-criminality operation naghimo tibok lalawigan sa Sugbo. Live report. Ano bang sir? Good morning. Yes, katropang Eric, no, tungod sa gipakusog nga kampanya batok sa mga lumalapas sa lokal nga mga ordinansa sa Cebu Police Provincial Office, miabot sa 463 ka mga violator ang nasikop atuli sa 269 ka mga anti-criminality operations nga gihimo sa nagkadaiyang lungsod sa lalawigan sa Sugbo niadtong Hulyo 28, 2026 sa datos sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo. 327 niini ang mga nadakpan nga nakalapas sa city ug municipal traffic ordinances. Nasikop usab kining 60 ka mga tao tungod sa pag-inom og ilimnong makahubog isa pang publiko nga mga lugar ingon man. 40 ka minor de edad ang nakalapas sa curfew, 21 ka mga tao ang nigrilyo sa mga lugar nga ginadili, 13 usab ka mga tao ang naglatagaw sa kadalanan nga way pang ibabaw nga sapot. Ingon man duha ka mga tao nakalapas sab sa gitugot nga oras sa paggamit sa karaoke. Mikabat usab sa 124,500 pesos ang nakulitang multa sa buong operasyon. Samtang 136 ka mga lumalapas ag gipahimangnuan o gipagawas subay sa mga lokal nga ordinansa. Matud ni Cebu Police Provincial Office Director Police Colonel Abubakar Udang Manjilan Jr. ag makalunayon nga pagpatuman sa lokal nga mga ordinansa at matud pa niya dagkong tabang sa pagpugong sa kriminalidad ug pagpalig-on sa disiplina sa komunidad. Samtang iya pusab nga gidayig ang dedikasyon sa mga kapulisan sa pagpadayon sa pagpatuman sa balaod aron parayon usab ang kalinaw ug kahapsay sa komunidad. Gipasalamatan usab niya ang ligod nga pagtinabangay sa kapulisan sa pagpatuman og Safer Cities Initiative nga nagtumong sa paghimo sa mga komunidad nga mas luwas, malinawon ug organisado. May pasalig usab siya nga ipadayon ang mong kampanya ug giawhag ang publiko nga motuman sa mga lokal nga mga ordinansa ug makikitambayayong sa kapulisan aron mapadayon ang kalinaw ug kahapsay sa tibuok lalawigan. Mga katropayo, kalimot pagtabarog sa phone vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa June Katorex sa Fem News. Live report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.